tuwan ikuan mo di. Tayo isa pagkuan. Video na kakinubakan mo. Video sa ini. Record gana-gana. Interview kita ba? Scene ba yan? Pagwaan scene yan. Ipakita ko gana-gana. Nag-kwarta ron, bray. Pero mag-magic tag-kwarta ron. Asa na dalon, bray? Pagsunog nyo, biyanda? Dalon niya kuan, guy. Grabe. Dubai. Sa Dubai na dalon? Dubai ni. Mga fake pa ng tao dito. Kiki? Nari na mga original. Tanawa kulong here. Tabi silang, ayaw tutuki. Kanang lilo, be. Kanang lilo. Ang lilo nato di, be. Why kaya nakasuta na yun? Original na. Hindi yung bago. Bisag din na. Di na kinalang bago kayo. Maskin dili, maskin kami anog dua. Ang ilang paliton sa imo, magtungong ka sa ila, ilang paliton sa imo sa kujap. Panglaban at pisaw, nandun. Di ba kapalitag original eh? Di ko naka-afford. Kita din eh. Nothing. Money for nothing. Money for nothing. For free. Very street. Nothing for nothing. Sigurta pre. Kwarta pre. Kwarta pre. Ingon sila nga, way kwarta. Sa, pick ba din nga singkuron? Wala eh, di ni pick eh. Wala kitawag, real, original, para sa term. Una siya. Una gi salawatan kayo na. Ha? Di sada malaki isab. Mo na sila mangutana dito ba sa ato? No problem. Yung sila nga problema ay. Abot sila din pre. Abot sila din kahit may kwarta. Mga ayos ba? May kwarta. Mga yung botag bumasay Manila. Mo na lang may style. Mo na nga. Never mind. Kita pa yung mga gasa ito pag kita kwartahan rin. Ay tabi sila. Tara mga pre. Pastilan mo. Madungog ba itong kuhat? Di ko niya. Madungog eh. Madungog ni Gaw. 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 Madungog ng tingog. Dungog lagi na. Sino magbaba? Di ba, madungog ang tingog dire? Oo. Madungog. Pag ikaw na nakarecord, tag. Record na bro. Mas kinutan ako ka bro. Unya ra. Awa, man nakarecord na. Tanaw, record dayo. I-stop. Klaro, i-stop. Klaro kayo na. Mo na sa istorya na to ba sa Dubai og dire. Mas kwartahan ta dire. Kay mga uli na sa kwarta. Mga yan mo, fight to God. Ay, kwarta. Oh. Niya, matog na mo. Mga isa to kwarta. Dagdag 200 ba masayo? Automatic. Dato kwartahan ta dire. Wala. Ang Dubai wala. Wala. Mutugo ka grilo. Ha? Una, mutugo ka grilo. Palitan ka ganing kutsap-kutsap. Ako sabaw, 50 pesos. Nakabalik sa Dubai. Patay ng rilo. Awa na. Mabay paghatag mo sa mga duha ka adlaw. Kagis naman. Siguro hinataga po sila dito. Ang tao sa Dubai, piki. Piki, pero di na original. Ang grilo na isbutan. Original na. Original na. Why kaso taga Dubai na. Mo na klarong pag-istorya. Manaw kamo diya taga Dubai, saya mo nagdabaw. Okay na. Luslos. Ani ata magbulag-bulag. Ay sa. Oo na nga, ipahinog na ko sa inyo. Yan ang paluslo. Luslos. Iyo na nga, hayag trabaho dito. Tagbaw mo yung itag trabaho dito. Kita diri, ba't may kwartahan? Santa Maria. Santa Maria, SM. Sa SM. Tindog na kada, manghatag ng tao. 70 pesos. Idol pa. Idol. Dua ka daw na 40 oh. Waka kilati na. Tindog lang ka na. 40 pesos. Nara pa mabot 10 pesos. Idol. Dua ka daw 10 pesos. Ya pudo ko ni mo na kasi gato singin na to. Tag 10 pila man. Kalibo. Na, sa kalibong adlaw nimo bilang imong mura na 30,000. Gasto nimo 10. Mo 20. Tidog lang ka. Wala pa hago. Sawa ka lang ka po. O nangasawa ko ito nimo gidatan nimo sugot na. Sugot na yun. Kurtahan gud. Okay na. Wala pa. Okay na. Nga sila to pastor sa diba sila gisulti nila to. Taga Dubai, istorya pod. Ani ata magbulag-bulag, hinumdumi. Dili mo hunong ang binuwag sa pila ka tao gobyerno. Wala, testigo.